arita sa 66 anyos galulo na dakpan kini human makaangol tungod sa away bahin sa tinubdan sa tubig sa Naga. Dili First John 14. XFM Police Report. Police Report. Iya susa ka sa 76 anyos galolo ay natanggong ni karon sa kustudiya sa kapulisan sa Lagben sa Naga humani makaangol sa iyang silingan atol sa usa ka konfrontasyon nga nagikan dugay ng panaglalis kabahin ining usa ka tinubdan sa tubig ning Dipuel dito ni tabo sa Purok 8 barangay Kantauan na Dakbayan sa Naga alas 7:30 ni sa gabi ikagahapon adlaw Hunyo 3, 2026 nang nadakpan giilang kini nga si Gordano Tapayan Tapik Minyo residente ni sa maong lugar samtang kini kan angol biktima giila usab nga si Felicissimo de la Torre 45 anyos minyo nagpuyo usab sa buong barangay sa investigasyon sa kapulisan nga dugay ng adunay panaglalis tali sa biktima ug ang anak nining suspect mahitungod sa usa ka Dipuel nga giingog ipanag-iya sa amo ni nga biktima giingog naguba ang koneksyon sa buong tinubdan ug nahimo kining sentro sa ilang panaglalis tungod nini gidala ang buong isyu ngadto sa barangay aron unta masulbad pinaagi sa conciliation proceedings apan atol sa hearing nga gihimo alas 11 sa buntag sa maong adlaw wa magkaabot sa kasabutan kining duha ka mga kampo misamot magani ka ang tensyon tungod kay pareho giingon nga nangangkon kini nga sa pagpanag-iya sa yuta di nahimutang ang kining Dipuel. Human sa barangay hearing naglingkod kining biktima sa habal-habal terminal sa mong lugar di ang giduulan kini suspect giingnan nga giingong gipangutana siya niini og mingon man kuno ka nga bisan kinsa pa ang mulaban sa wadamha may bira og sanggot ang suspect og misuway sa pag-atake sa biktima apan nakabantay kining biktima sa hulga nakadagan ni aron makalikay apan gigukod gihapon matud pa niini nga suspect sa pipila ka metros ang gilayon nakakuha ang biktima og kahoy og gigamit kini aron dipinsaan ang giyang kaugalingon may sangpot kini sa konfrontasyon diin na nagharong kini nga duha sa maong nga hitabo nakaangkon og samad sa ihang bugton kining biktima naigo ni sangkot nakaangkon usab ni og samad kini nga suspect ning iyang naong dawat sa kapulisan nga mo nga hitabo ila kini nga giadto o gidakop kini ang suspect karon nagatubang kini kasong physical injury ang suspect nagpadayon usab ang ilang investigasyon kalabot niini mga katropa yo kalimot pagtumarog sa Anton Vitamin C ang alkaline nga vitamin C alang sa nagayusang Pilipino para sa Pilipinas sa inyong katropa June 14 XFM Report. Cellphone Plus Gold. Mapalit sa mga butika sa inyong lugar.